bangun. Ganina na group tayo. Thank you. Yan. Bangun na. Ha? Bangun na. Tahan na. Maligo na ta? Agas diron? Agas eh. Buga na gabi eh. Ngober ka ngober? Wa man. Ngober ka ngober. Potongan naman na kaya kabot. Taasan ng doya no. Ha? Dah lama aja. Thank you. Graduate na kita. Lagi graduate na. Thank you. Okay, gamay. Wala ka pag-class mo? Ha? Di kay depende man kung naa may schedule sa barangayan. Kanang mga tumig barangay ba mag-inject may kanang para sa COVID vaccine at ito mi. Mo di pag-class wala. Oh. Okay, gamay. Okay. Thank you mama. Welcome. Thank you mama. Yo, what's up? Yung adlaw sa tanan mga ka. Another day, another life, another blessing na to. Karon graduate na ko sa atuang anti-rabies. Yee! Are na mi sa mong village, subdivision. Dapat na dapat. Ito may ato sa kuan mga ka. Mga katambay no. Ato ta sa balik sa katong bandrom. Ito ang ginampihan mo sa house bandrom. Sa shop nila ni Master eh. Kaya maglimpyo may tiwas sa drum dito niya. Among sabot ito sa kauban, Merkulis niya. Karon man ko nilakaw, so nilakaw sa lang. Tingbol ako lakaw at ito niya. Daog back up. Nasya. Si my friend. Pilay sa huli mo ron. Snakon. Last na. Batik na. Kala nindot na. Mga ato na dito po doon sa shop nila ni Master. Powder nga barita. Na bago dai. Dah kuha na yung silbras ko. Tani silbras. Charo. Kanay toothbrush ba no? Tangtang ato to. Tangtang gid asang bagang. Sa ligaglag. Like, Ikaw man na ni, matik na ni. Full day medre o half day lang. Mari mo to ikaw man no? Mari to siya ikaw to no? uto, mari uto. Trabaho. Trabaho do. Magdamir na siya. Ha? Magdamir. Pwede kan? Oo. Di man kasi rimsi, pag si rimsi sa. Pwede na yun. Praktis ba no? May ubay na may kagi mga ganya. Kahuway sa mig ganihan ang unot among kamot sa tubig Basta na kayo na uli-uli anang gid kanang sama do. Nagaras. Na kuko pud ng kuko. Ganihan kay kunot kini ang kamot, dili gani mo read ang kuan. Fingerprint sa cellphone kanayo. Mana? Sa iksa na. Hoy. Ato yung kuskus balik. Kuskus na balik. Reklamo ka ron. Daghan gini mga ga. Usab ni kabalde di ka nalay tubig. Para magi. May gamay bigi siya pero lang na yagi. 12 naman po sa kajot. Lagsta paabot ang master dire og Mariam dos master ko no. Tapos sa mi kajot niya. Wa gani murag bisig mo bat sila mi kay pay pinadto. Go. Bat sini. Kaon. Uli sa mga balay mga kay. Mga ano. Balik lang ko ron dire sunod. Law pohon og kuan makalunggar kay. Kuan, pamisubad. Papa lang ko takas master balik ana og kuan. Kuan dire. Ayo ni mga drum dire. Daghan mo kayo hunon dito. Kaya gamay pa gigagi. Kadot na kita ako sa kung kuan mga ka.
anti-rabies nga bakuna no. Oh, kana siya mag-celebrate ron kay rabies. Sige asa gali. Ya. Pagnahaban. Oh. Sige, sige. Pas sa may uli mga kay init kayo nya. Go terms. Gutom ay laban-laban mo. Pasok na ako sa oras. Siguro pa. Apakabot alaw na. Papaday. Kapay budyong. Launa na eh. Law na de. Oh, launa 3. Yay. Pas mo na gid eh. Muna de. Sige lang. Kira na namte na buhat ron na lawa. Balag de kito daghan. So dako-dako to nga tabang para sa sa among drum ko no sa bab. So salamat kay my friend kay imong yubanan. Nagapuslang kita ka kay bawo kung wa kay gamit sa inyong bahay. Pagkas. Akas de. Na gamit gamay. Pero gamit yapon. Kaon ako. Lai, pas ko lay. Ug high blood mo diha mga gano. Ang advice inyo, ug high blood kay mo di may lakaw-lakaw ron narong rasa. Kabilita. Heat stroke kung kinausa ni. Yan lakaw-lakaw ko man. Kabilita. Deun ni. Yo. Kabilita. Wagi ko ampun. Wa malabang clouds. Sabi. Nilahos mang clouds. Hmm? Clouds. Grabe. Lang clouds. Agde ba pabugnaw ron? Tuman. Ice cream. Ice cream ba? Balitan ko na mo. Sige, pantay ka. Minog ito lang clouds. Sa lipod siya gamay. Wow. Kabe. Inita. Pratos. Murag manusok-nusok ang init yung panit eh. Nasunog ka. Tunog na. Tunog na daan. Ice cream ha? Bantay ko ice cream ha? Ay lang eh. Ha? Ay lang. Naganit mo itong kwarta. Palit agon? Jis man yung kuwan Juice eh. na lang, juice. Jis na Juice kuwan. pa, juice. Oh. No, juice. Kasi gawin kami ng mama. Mga na juice gani. Mau gani. So magkaon. Doon ka tagkaon. Oh. Good. Ito gabi to eh. Nya to tong bulabugon tuog to. Nagtuo si mama mga gaog dito muli. Ang kanon gibilin crispy kayo. Bahaw pa nila yung adlaw. Sudan na. Kato yapong kuan, sununin. Sudan mga kay. Nanunan. Lami ka no? Janggit. Dan. Na. Salamat dahil guys sa mong silingan no nga. Nihatag sa kuguan, kanon. Puno sa kong kanon ganiha kay gamay mong bahaw. Salamat juga kayo kay busog ko niya. Kuan sad ang ilang paghatag kay walay daghang yaw-yaw, may daghang storya. Nang kuhar ka largo kay may tagiya. May tagiya bay. Salamat kay sa inyo ano. Salamat kay sa inyo hada ting daril nga nang lakaw yung taon mo kay nakakahuwa kog bahaw sa inyo. Kanilang nga pabugnaw tong kan mga gaw kay affordable kayo. Ice candy ba? Paman layo man tong ice cream. Ara lang sa ice candy. Oh, riato bilang jiboy no? Lando jibo pa mamuli. Nasa ka muli ang bueng. Ato na kurto po yung south. Dito sa muli. Kurto muli. Relax kami diri mga ka, tambay-tambay kami. Dire. Loh. Yawa mga MVP oh. Dukubok MVP oh. Champion mo, champion mo? Anam gina negosyo. Di na permida og pilde mo say. Relax kami dire mga ga. Tambay-tambay kami sa storya sa dire. Murag kaligsik ba na? Di na taligsik. Mura ra man kana taligsik. Di murag dili man. Murag dag umra na. Base. Bilang na. Ay. Suga. Panga, sige balik. Oo, may sugot ko eh. Pagkano ko? Pag na. Oh, Nya sige balik ka. Tayo to. Ayo eh. Ay lang. Siga na na ay mo buhin ko ano. kurinti ba? Silap tayo mo po yan. Kulukoy. Gara-gara saja. Tuesday. Gara-gara. Aga, hindi kami upload. Mag-upload unta ko og video. Hello. Upload og video no ya. Kuan man, akong cellphone dahil nalimot og charge na lobat. So, wala ko tiwasa og upload kay
Boss! Kung ano gihapon, 9% na lang, di ka pa matiwas so. Ugmaan na siya upload so. Go home na may, go home. Richard ka. Saan pagsugat? Saan pagsugat sugat mo na? Ha? Naon di pagsugat sa mong uyab de? Saan pagsugat sa uyab de? Sabi, ito sampol. Ay, sugat tayo, uwan na, kana. Uwan, klaro kayong uwan na. Klaro kayong uwan ng purma, baga na kayong nagko mo. Sugat uyab. Sunusuno, sugat ng gagos-gagos. Oh, para kon ba? Kuan. Romantic ba? Romantic ba? Romantic. Ana roman. Kuan ang roman, di ba? Mahibili na na. Atik na na. Sakit-sakit na na siya. Ay pagtuwa na. Mo bitang di kita mabuya-buya ni. Na, Na, sana man. kadagit. Kadugid. Kadagit. Kadugid mabasa ta sa uwan pas-pas do. Gasto, gasto ay kon. Wa po iki gasto. gani. Oo gani. Pas-pas ta guli ni. Ha? Sus. Tara. Ngari ba? Mulai kusog. Kapitaan nanay bro. Piang dai. Nanay, anay ba nanay? Kana siya. Picture ba na to? Uli tayo kay uwan natan. Uwan natan. Wala ba na? Teng uli na teng uwan nating. Uwan oh. So, mo sa karong adlaw mga kano. Graduate na ko sa anti-rabies. Sa COVID vaccine na bata proceed po. So, siya tapuson kay bibiin na niya. Kana. Pugon ko. So, kita-kita tayo balik mga ka. Ayaw mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe mo. Comment mo niya. Subscribe mo. Ito po today, kanil TV, and out. Bye-bye!